50 sa 300 nga napaubos sa tuberculosis screening sa dakbayan sa Talisay positibo sa sakit nga TB. Ang report ni Femery Dumabo. Giklaro hinuon ni Dr. Ray Cesar Bautista, ang TB Program Coordinator sa dakbayan sa Talisay, nga probable TB pa lang sila ug nga gipaubos pa sila sa final screening gamit ang luwa aron sa pagsiguro kung ang 50 ka mga tawo nga naghambin bagyod sa sakit nga TB. Sa miaging Huwebes, gibalik sa Talisay City Health ang mass TB screening. 300 sa mga kliyente sa aftercare program ang nakabenepisyo. Pa-examine na itong ilang luwa kay the AI indicated a possible pa lang, probable TB. So we'll know later in the day kung pila gyud ang atong i-under treatment. Right now, gikuhaan na to sila luwa. Yung ato na itong screen sa GenX. We will know the results later in the day. Mato di Bautista nga si kinsa man nga magpositibo gyud sa TB tabangan sa City Health sa pagpatambal. Isunod na usab sa TB screening ang ubang sektor. Kini samtang nagpadayon ang pagpangampanya sa Talisay City Health sa mga Talisaynon nga magpabakuna batok sa COVID-19. Ana-ana sa 15,737 ang nabakunahan sa dakbayan sa Talisay. Samtang miabot na usab sa 40% kung kapina sa 61,000 ang mga na-master listed sa gustong magpabakuna. Ongoing sa atong tulo ka sites, I think as of last Friday we have already vaccinated mga around 15,000 na. So gamay pa lang ang second dose, pero we expect by second week of July mudaghan na siya kay June namang mga second dose. Uba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.